RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibog hambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyang tanan nga napaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tawagan ko niya sa pangan nga Jing. Hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka mga anak. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among panagbuwag sa kumbana, ingon man sa among mga anak. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang manag-uyab pa kami. Ingon ni ini ang mga pangitabo. Salamat, Ching. Nga diya, iuban ka na sa ko. O gisawat ang kalipay nga way sama. Isip mo naguyab. Pero Mike, unsa may mahitabo ko nung galing, magbunga kining atong gibuhat matagkita nato. O, problema ba gunat? O, di may anak na ta? Dili ingon anak ka sayon, Mike. Wa may bawang ako mga ginikanan bahay naton duha. Aw, atong pay baon. No. Hindi pa ko anda mo sultian sa akong mga ginikanan. Magulat na tingali kong papa. Kung may baw siyang ingon-ining akong gibuha sa syudad o ba mo. Ang ilab yang hibawan nga, tarong kong nanadbaho din sa syudad. Imo sa silang sultihan nga nag-ingon-ini ta. Kung panang nitagig mamabdos ko pa, yung sige natong kita. O, niya na nato na problemahon. Kung may tabong nga mong mabdos yung ka. Mike. I-check-in day kang Mike kung manlaag mo matag day off ninyo? Hindi lagi ko makabaliban, Lin. Love man gud nako siya. Oh, sigurado naman ka kaniya. Okay na ba gyud siya, Lin? Uy, ambot, uy! Kamoy uyab! Gusto na ko magadungog sa ubang opinion ba? Mientras may panahon pa ko maatras, samtang wa pa ko mamabdos. Unsay buot nimo ipasabot sa imong gisulti? Di ka sigurado ni Mike? Kuan. Oh my God! Anong gisurrender man nimo imong bandera kung di ka sure, Jean? Ambot lang ato eh. Basta kay kadlit lang, nahitabo na lang. Okay, uyab naman mi. Wala ko makapalipas yung gustong mahitabo. Hoy, Day. Kung di ka sure anang laki ha, husto ka. Atras. Marilyn, Ngano nagduduha man kuno kabi? murag feeling na ko ba? May lain siyang babae. What? Nga sa ato pa. Duha o pila mo kabuok nga iyang gisigig pakigkitaan? Oh, hindi ko sure, ha? Feeling na nako ba? Klaruha na diha, uy. Kana imo kasing-kasing ang pahukma.
Kung di ka sure, o nagduda kang daghan mo sa iyang kinabuhi, likayi! Marilyn? Nga naman eh. Wa pa gani kag ikaw ning silis puntag, giluod naman ko. Baho kayang lamas sa giluto sa among silingan. Sige, suka din ni Jing. Naunsa man ka? Len, abot pa. Lain kay ako ginawaan. Lami nga. Hoy! Masukaan ka ni mo, ha? Hala? Di ka ka mabdus, Jing? Ako? Mabdos? Mauman ko na. Basta magsuka o buntag sa'yo. Unya, pulos laway ang isuka ni mo. Mabdus na ko na basta yung anak. Ginoo ko. Dili lang unta. Mas may pag magpalit tagpiti. Pregnancy test ba? Aron ato masiguro. Hala, giahak na. Naduhag yun ang linya nga puwa, Dayjing. Nga sa ato pa. Positive. Mabdus ka. Ayaw gani nagpiyungan na imong mga mata. Bukha na. Aron makita ni mong positive nga mabdus ka. Ginoo ko. Unsa atos pagatubang nining ako maginikanan sa among probinsya, day? Sa pagpiti namo, gipiyong kong ako mga mata, dang ampo nga unta negative lang. Kay gawas nga di pa ko ready nga mamahimong inahan, di sa ko sure sa lalaking nakapamabdos nako. Apan wa gyud masud sa kung nahuna ang pagpakuha. Gipadako mi sa among maginikanan sa probinsya nga madlukon sa Ginoo. Apan diyang naabot ko syudad, nga nawang ako maginikanan nga magkagiyan nako, nasayop ko. Ug wa ko'y planong punan pa ang sayop nga ako nabuhat. Nisuway kong sulti ni Mike nga akong uyab. Apan wa ko magpaabot nga iyang barugan ang iyang kaakuhan diri nako. Alang nako, okay na nako og dili. Unya. Ha? Pero di ko mamugos ni mo, Mike. Kung dili ka manubag ning akong gimabdos. Okay na ko. Oh, kuan, kining... suwayan ko lang og sulti nga akong mga ginikanan. Unya, unsa may iyang pong? Iyas ako ng pahibaw ng iyang ginikanan. Ha? Wa siya desisyon nga iya? Wa pa baya klarong trabaho si Mike. Ay, Ginoo ko nimo, uy, Jing. Ngano ni go man sad ka anang Mike? Uy, nga di man di ka siguro. Ambot ba? Ambot. Murabit ako nakalitan nga. O baka nasalig ko nga wa ko'y nakitang ginikanan din eh. Nga nabonitor na ko din sa syudad. Magpaturagas lang ko. Mauna ron. Kung oroy, di naman ubag si Mike, ana. Well, fine. At least, di ko may nayak kong minyo niya. Di ba ko gusto magminyo, Daylin? Dayjing. Ingon si Papa, mga asawa ko numi. Ha? Magminyo gud ta? Kaya nga di. Sige. Magminyo magkata. Unsa? Nisugot ka? Aron na lang sa gamatawa ang akong anak na may amahan din. Maminyo ka sa tao nga dili ka sigurado? Lin.
gikan diri sa kaduhan mong anak. Nagkugos pa ka ng among kamagwangan. Ako pa nag-grocery. Kaya nag-overtime ko siya. Go na. Mutabag na bidhadapit sa atman sa may sinihan. Kaya ato dito mo sa kay Ujip uli. Si Mike. Si Mike, hindi ako ikasugat. Huwag may kagbayan siya, babae. Ikasugat na mo sila. Sabi ako buhaton. Hoy, Mike! Jing, Ngigani mo sa? Ako dali nagkabayaya tong bit-bit aning imong anak ug dako pa ning akong tiyan. Pero ikaw, pinaagbay-agbay kini imong babae? Kugosa na anak mo! Kinsa siya, Mike? Wala ka ba bang minyo ni siya, day? Ug ako'y iyang asawa? Ug magduha na tan among anak, day? Gipalabay o gipasalo ko pa unta si Mike sa unang pagkasakop ko niya nga may babae siya. Apan ko ni mabay gyud ang tao, di na gini mo undang pa siyang bisyo. Mao ni desisyon kong magbuwag mi dihang duha na ang among anak. Ang ako mapangutana mo kining mosunod, unang pangutana, kasado mi sa akong bana. Mahimo ko ba siyang ikiha siyang gibuhat nga pagpamabay? Igo na bang ebidensya nga nakita kong may kuyog siyang laing babae? Apan wa ko sila makitang nag-sex? Ikaduhang pangutana, gibaharan ko sa akong bana, kakon makigbuwag di ko niya, nga dili siya mo sustento sa among anak. Mahimo pa di ka na? Mahimo bang ako nila mo kubra siyang sweldo sa ilang opisina? Ikatulong pangutana, dili na di ko ganahan pang makig-uli sa akong bana. Apan ingon siya, nga magtagsa ko nami sa among mga anak. Ingon na ba di ni anak? Dili mahimong dirilan na ako ang duha namo ka anak? Ikaw pa't o katapusan, dili na sa kuganahan pang mo gamit sa apelyido sa kumbana. Mahimo ba? O gusto sa punta kong pailisan ang apelyido sa among mga anak, ngadto na sa akong apelyido. Mahimo ba na? Palihog tabangig tambagi ko, kiniya ang akong suliran, Jing. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako, usa ka medical doctor. Kami gapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal, o problema sa mga ginadiling drugas. Muna ina mo pagduga, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede siya dato ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello sa atong mga sukintig paminaw o karong adlaw I hope no nga nanapud mo'y lain nga lesson ug inspirasyon nga makuha sa atong drama o sa mga tubag ug tambag nga mong ihatag sa ko ang partner karong adlaw. Yes. Okay, sa man atong letter sender. Atong letter sender partner si Jing. Jing. 25 years old, walay gibutang At siya nga ang address. address. Punto legal kining Okay. sumasa tong bati ganina Drama. sa drama, napaangkan sa lalaki nga kuwang siya sa gusto. Apan gipangasawa siya. Nisugot na lang sab siya aron may matawag nga amahan ang iyang anak. Apan dihang minyo na sila, nagsigi og pangabit ang iyang bana. Iya kining gibuwagan kay okay lang niyang magbuwag sila, duha ang ilang anak. Wow ha, wa pa siya ganahi ana ha. Duha pa ilang anak partner, wa pa gaganahin, no? Oo. So mo na ang atong nabati kay na sa drama. So unang pangutana ni Jing, no? Kasado mi sa akong bana. Mahimo ko ba siyang ikiha sa iyang gibuhat nga pagpamabae? Igo na bang ebidensya nga nakita kung may kuyog siyang laing babae apan wala ko kita nilang nag-sex? Ang imong pagkakita niya sa iyang pagpambabay unsa man nagpuyo sila isip ba nag-asawa? Oo, nag-live-in no? ba? Usa ka balay nag-live-in sila? Or nakit-an lang nimo nag-date-date din ha? O nagkuyog? Or nagkuyog-kuyog lang lagi, ga-date-date lang ba? Oo. Kay lahi manggod na, di manggod na parihas ng mga ingon ana nga klase nga sitwasyon. Pero nagpuyog gid na sila, maka-file gid ka og concubinage. Pero kung wa gani, well, kanang imong emotional nga strength sa partner,
kanang Yeah. yang psychological nga stress abuse man pud is a form of abuse nga gibuhat sa usa ka laki nga basin pwede nato makiha under Republic Act 9262. Alright. So ikaduhang pangutana, gibayaran ko Gibaharan. gibaharan rather. Oo. Gibaharan ko sa akong bana nga kung makigbuwag yun ko niya, dili siya musustinto sa among anak. Mahimo ba di ay na? Mahimo bang ako nalay mo kubra sa iyang sweldo sa ilang opisina? Kana mokuha gid kag court order Ah. nga kanang entitled ka to spousal support. Unya kay pwede pa na nimo makuha hurotan na niyang sweldo. Pwede na siya nga based on pila ang ihatag sa korte nimo, pwede man na mo order ang court nga adto na kwaon ngadto sa iyang sweldo sa iyang gitrabahuan. Ya ang gitrabahuan mo imuhatag directly nimo. Pero mo file sa jud ka og spousal og child support. Paagi pag yung Okay, korte, partner, no? okay, yes. So, ikatulong pangutana, dili nagyud ko ganahan nga makig-uli sa akong bana. Apan, ingon niya nga magtagsa kuno mi sa among anak. Ingon na na ba di ay, dili mahimong dili lang nako ang duha namo ka anak. Murag baboy, partner, no? Bahinay. Dili o ikaw may inahan so ana gid na nimo ang custody sa bata labaw na kung gagmay pa. Yeah, below 7 years old, yan as babae. Gid na nimo. Oh, das asawa. Okay. Manay tubag namo ni Attorney Elaine, no? Ikaw pa to katapusan nga pangutana. Dili na sab ko ganahan nga mugamit sa apelyido sa akong bana. Mahimo ba? O gusto ko sab untang palitan pailisan rather, ang apelyido sa among mga anak ngadto sa akong apelyido. Mahimo ba na? Kanang apelido sa bata nasud ug nataw sulod sa kaminyoon ninyo ang iyag yung dad-on isang apelido sa iyahang papa. Ang imong kalagot anang imong bana ayog apila ang katungod sa bata nga magdala og moila sa iyahang amahan. Okay? Pero ikaw nga babay, pwede ka mo decide kung imuhang dalhon nga apelido imuha ba or sa imuhang bana. Katungod na nga gihatag sa imuha. Aw karon nga wala makakuyon sa imong bana o hala balik sa imong apelido pagkadaga. Puhon-puhon, hindi na yun ka hala, pagpaanal na lang yun ka para mahuman ka o mahiluna na ka. Unya in town inday, umasok hindi paminaw. Ay, in town mugminyo, o wa mo nakauyon, o dili mo sure, nga mo na yung gusto, hangtod-hangtod. Oo. Hindi man duwa-duwang kami niyo. Ay mo sa mo to kadako ang uos imong bana na ibaw nga wa bao lagi. More importantly, ay mo pagpabuntis, so wa pa mo na minyo. Diba? O, diba? Alright, Okay, no? mga sugintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak. Araman. Daghang salamat. O mayong adlaw.